baso. Okay, maadjong adlaw ninjong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa ka ni subscribe sa awang channel, please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. Wow. So for today's video is magluto ko aning dugay na jud ni siyang giplanuhan. Sukad pa jud ni siya last year pa jud ni siya hapit tagari ma-expire ng mga ingredients kay gipalit to sukad last year. Ya karon pa jud na buhat, di ba? So ang lutuon karon is takoyaki og shawarma pero mag-una sa ta sa shawarma kay mo man atong pamahaw karon, di ba? So first thing first, buhat no ana is nagmix ko sa mga ingredients para sa ato ang shawarma bread. So flour na sidza, baking powder, natay butter, butang tubig, giasinan, gikamayan, usa gi-mix it all together, no? Usa kumot-kumuton ra nimo na hantod nga dili na kayo siya mastike. Kay mo man na siyang masahon. So magbutang ra man putag harina pod anang lamisa kay aron jong inigmasa nimo di po siya mo dikit-dikit ba. So hantod nga dili na siya mo dikit-dikit, amo na ang consistency nga atong gihuwat. Wow. Di ra bad ko pro jud aning mga magbik-bik kani mga masa-masa mo jud sa mga tanang luto-luto. Mo jud ni dili no ganahan kay di jud ko maglisod man ko aning klase nga inaning mga klase nga pagkaon kay di ta ka-adjust man man tong magluto tag sabaw kay umuparat pwede ra man to dungagan og tubig o di ba? Ug kaning maglukot-lukot ta aning pan lisod jamo. No, so sunod nga gibuhat no ana is gilingin-lingin no na sidza, unyawan ni siya ipares ag mga 30 minutes, o di ba? So while waiting nga nagpares tas ato ang dough, so mag-prepare po ta sa iyahang mga ingredients kay shawarma man ni siya no. So kani atong lutuon karon mura ni siya og Mexican versus Japan, o di ba? Kay di ba kaning shawarma mura gagikan man siguro ni sa Mexican kuwa ko masayop. O di ba? Ang murag mga lasa mga inana something. Basta so Mexican versus Japan ni siya. So first mag-una sa ta sa Mexican kay wa pa man ko kagama jud andi jud ever since, no. So bag-o pa ni sa pero nakatilaw na ko ani so familiar na ko sa lasa. So it means kay buko ko asa ko nagkuwang ug asa ko nanobra, o di ba? So nag-prepare ko ana sa iyang mga ingredients no. First na yun. Sunod is nagluto ta sa iyahang karne, so beef na ang gigamit nya gibutangan og mga powder nga mga Mexican nga mo jud ni magpalasa nga makaingon jud ka Mexican day gizud ni. Kato mga cumin, onion powder, mga paprika, unsa pa to sa mga pepper o mga inana ba. Ya pagkahuman na after 30 minutes awa na ni siyang gi-flat no kay kuan man ni siya og nakakaon mo og Torx o mo nang familiar kog lasa ani. Kay kanang tigkaon mo ko ng Torx or di ba kung dili pud Torx nam po koy makan-an nga Mexican ari dapit amo so mo nang mura jud siya og familiar na bu siya sa lalasan. Ho gusto lang jud ko matry og unsaon. Karon after na no gi-flat ang bread ana no awa na siyang giluto sa non-stick nga pan para dili jud sa mo dikit nga pagkahuman ana nag-prepare na pud ka sa ato ang white sauce. So for the white sauce no nag-mix lang ko og yogurt og mayonnaise tapos awa siyang gikumutan og lemon usa butangan nato ni siya og parsley. So actually namo go Filipino style nga inani pero ang ilaha lang mayonnaise lang tanan kaning awa with touch of naano siya pagka-traditional lipo traditional kanang usually jud nga gibuhat sa mga Mexican nga klase nga ingredients no. Awa na siyang gilahalo kay depende bago adjust ba ug unsa jud atong udzonan or asa tamas sayunan no. So awa na siyang gipile-pile ana o unang mutikim jud ang mga customer di ba? Ana so mo ni ang pamahaw karon tanawon tani og muudzon ba ni ang mga igsuon ani kung into Mexican ba sila or into Japanese. Ako usually sige man jud ko luto og Japanese dish aring amua so familiar jamo ni sila og mga Japanese foods karon first time ko nga nagama og Mexican so tanaw og muudzon ba nato ni. Pero ang karne nasundog na matod pa sa ilang review nasundog ra jud kuno ang lasa sa karne. Mo jud na siya importante kay mo jud na siya muda sa imong shawarma kay ana jud nimo makaingon jud ka ba nga aw kani Mexican jud ni siya kay para di jud ing mura ginisang giniling lang kay ana sa timpla man jud ka mag-igo ana. Uy karon magluto ko karon og pajon so green onion pancake so Korean ni siya. So instead nga Mexico versus Japan so magrepire si Korea kay magama ko karon og pajon kay kaning among dihog sibuyas padong naman ni mga matay pulihana naman po ni siya. So aton ni siyang harbison nya himuon nato ni siya og green onion pancake kay para dili masayang. Wow. So first thing first nga gibuhat nato ani is nagmix ta sa iyang sauce, soy sauce, dugos nga bagong harvest pa jud siya nga very fresh and very pure. Unya untay pepper flakes ibutang lang nako na siya
kanang cayenne pepper unya some sesame seeds unya gagama ko sa iyahang butter. So kuan ra na siya. Unsay tawag aning harina lang to. Unsa gibutang ag tubig, unya timplahan ra gamay, unya katong green onion imurang ibutang ag harina, unya sa taas tangan nimo itlog kay para jud siya mo hold together. Human ang nagmaluto ng ilaw, balihon nimo. O muna na ang gitawag nga green onion pancake sa Korea. Di ba kay matud pa kani daw kuno kay siyempre sa una no kanang pait kayo ang kaon sa una. So nakauna na sila nga kanon ning green onion ba tagaan nila og recipe kay para jud maiba. O di ba? So lami man jud po siya kay inig kaon nimo sa green onion, crunchy siya. Crunchy kay tungod sa katong butter nya crunchy pud ikaag mo sa green onion kay di man siya ingon nga lata pagkaluto na crunchy man jud. O di ba? Nya pagkahuman ana okay ripiri man si Korea no so balik ta sa Mexico. O kay magluto na pud ko karon og unsa ning lutoon Mexican rice para ni siya paniud to kay ganiha pamaniha po na nun ganiha pamahaw man to siya. So magama kog Mexican rice gigisa na ho ang bugas after ana is katong aw ang gi-blend na tomato sauce muna siyang imong isabaw sa imuhang luto. O muna imuluto sa ato ang bugas. O inana daw kuno ang style kay magama mo ko karon og mixi rice bowl kay tigkaon po ko ani sa mall kanang mudong ko sa mall mura gusto ko something maiba mo kaon ko aning mixi rice bowl. Unya karon nag-slice lang ko og cabbage ana. So ang mga ingredients na to ani murag mao-mao sa kuan shawarma kay katong karne ganiha mo po ibutang no ni kay di masayang ba. So mura lang kog ang shawarma bread gipulihan na to og luto. O di ba? Ana so naluto na ang ato ang luto ato ra na siya mura ni siya og sa Korea pa bibimbap mo ni lang bibimbap o mo kay kuan man po ni siya on top sa rice no say butang mga toppings unya katong giniling nga giluto na to ganiha unya ang sauce pod o di ba manas arang sayuna za mo ang ato ang paniud to o di ba so awalan po na siyang gibutangan og cheese kay para jud mag mix jud ang lasa no kay i-mix man nato ni mura man gupon ni siya og kanang bibimbap ba. After nimo og pagapogapa ang toppings anay mo ram po ng kabogjahon raman po nimo na no uman ana aw maniud to sa ta. So ang naka difference pod sa Mexican dish no og sa Japanese dish well ang Japanese dish more on neutral jud siya nga lasa nga kana bitong udzunan siya sa tanan kay dili siya isog dili siya kanang parat dili pod tab ang neutral lang jud ba. Ang Mexican man good more on mura bitog mga matapang jud more on kanang aroma nga mura jud kag maakit sa mga baho mo inana ba no pero og dili po ka inato nga klase pud nga pagkataw nga di ganahan og mga matapang nga kanang amoy or kanang sa tawag na lasa di jud po ka umuudzon pero ako neutral ra man pud ko ganahan kog parat ganahan kog tinab-ang so bisan asa ra ko ko palido unsa kanang gaduko-duko si papa na kay isa jung gidaginot jud ang katong binhi isa jung pangtamnan tong mga fill in the gaps katong wa matamni mga nalatawan no kay para jud di masayang. 아니네, 내 화내서 미안하네. 생전 화는커녕 큰 소리 한 번 안 내시던 형님께서 대체 그리 생각하게 된 연유가 뭔가? 자꾸만 그 모습이 떠올라서요. 홍연이란 아이가 떠오르는데 왜 중전마마를 연모한단 말이야? Gitanaw-tanawan ra og kidrama sang kuning ning hapon naman day pod o di ba so karon kay magama matag takoyaki no so ang pinaka main character man sa atong takoyaki kay octopus man no ya nakapalit man kog octopus nalipay sa mo jud kay makagama sa kog takoyaki kay di jud kompleto tong takoyaki kung way octopus so first nga gibuhat nato ani is ato ani siyang latan kay mura ba ni siya uguma no so dapat jud baluto jud ni siya kay mga usang oras jud ni siyang gilatan kay para sure jud siya nga malata jud sa di pud malata labi maluto jud sa ba mahumok jud siya kay atoa ba dyan siyang ipalaman sa atong takoyaki no so di mo na kaayo murag cooking process ana kay libot-libuto naman namin no siya so nag-add na ko aning ginger na siya no pickled ginger unya green onion unsa nagbatil ko og itlog so after nagbatil itlog gibutangan na siya og tubig kay nakapalit naman po ko og takoyaki flour mixture so gikan pa jud na siya sa Japan zay no labi ni sakay pag eroplano ni mga ingredients kanang mga toyo no ho katong mga asin nagikan jud to sa Japan so man nga very authentic jud ni siya nya gibutangan pa na siya og toyo ana so dapat maglasaw jud ang imuhang butter mixture no kay mo jud niyang purpose dili tong katong murag pinapancake kay lahi man putong pancake ya karon nalata na ato ang octopus so ato ana ni siyang sliceon og kanang pinagagbay so ara jud ning pagkalata ingon pos papa nganong gilata man nimog taman wa may lami ng latan pud nimo lahi man po pang takoyaki man po ning kay iyang gusto kuno kana kunong dugay maton no di ba lami kuno nang pakuratan ra kuno kay matud pa kuno sa mga ngisda kuno kay pakuratan ra kuno ha
Di ba? So gawa na siya gipang slice o gagmay unsa ning palit jud og takoyaki panggama jud takoyaki mura na tag mamaligya ani no. So gibatiran ra no na sidza unya gibutang ag katong iyahang kanang liquid mixture niya gibutang ang tunga ag katong octopus tanga green onions onya ginger pickled ginger to sidza unya libot-libuton nimo na. So tan-aw nos mga video murag easy jamo jud pero karon nga nakasaway kog takoyaki makain siya kan dili lalim ni maglukog takoyaki no. Kay magtan-aw nimo mura pag tug nagkagubot sa kinunan pero trust the process reday jud mugwapa ra siya in the end diba tan-aw lingin na kaayo pero di arapong kapuya man magsiglibot-libot init kaayo. So anak pa ko naka-experience pag human anak butangan nimo na siya sauce o pinalit mo na siya Japan zay unya QP mayonnaise o unya ning palit nagbitbit po ko ani bonito flakes kana bitaw maglihok-lihok bitaw nga kuan mura og kanang kahoy unya ibutangan og mo na siya. Di ba? Very authentic jud nga takoyaki. Mo ni takoyaki. Kay kasagaran pa matilawan man gunong takoyaki so kay kanang ang sod niya is kanang cabbage lang. Ang ganahan jud kanang naa jud octopus, di ba? So muna unta ni amo ang panihapon. Nya karon kay naa pa may sobra nga octopus so amo alang to siyang itunlo og kanang tawag aning tuba nga suka nga arang ko anya agkatupong uban din nagluto pa man dikos takoyaki dayo. So katong the rest nga giluto no sa octopus amo alang to siyang lutoon amo ara tong ipanihapon kay di mo sila mosugot og di mangaon og luto kay mo na mo tani ang panihapon kaning takoyaki ra pero di jud magsilbi og way luto bites. So banang katong octopus nga nabilin itunlo ra namo tog suka nga gisilihan nga tuba o tan ara lami the best jud ni siya. So mo to manihapon sa mi. And that's it. This is Miss Cynthia. So like and subscribe for more videos. So thank you for watching.